Gitawag dili tunggod sa titulo, apan tunggod sa tawag, sa gugma ug pulong. Ang pastora nagalagad sa Dios. Mga pastora sa simbahan, kasing-kasing nga mapainupsan mo. Nag-alagad sa pulong uban sa gugma ug kalooy kanunay. Sa pagtudlo ug pag-ampo, sa tambag ug pag-atiman ng inyong kamot, instrumento sa Dios sa pag-ayo, sa kalag ug hunahunag iyot. Bisan daghang hagit ug kasaway usahay, padayon gihapon kay ang tawag klaro ug tinuod kaayo, sa kalumo ug kusog nga nagiusan. Ang panon makakita sa gugma ni Kristo, diha kaninyo. Kung ang panon mangluya, ikaw nagbarog uban sa pag-ampo. Kayang tinuod nga lider, nag-alagad uban sa gugma ug kamatuoran gyud. Mga pastora, salamat kayo sa inyong tinuod nga pag-alagad sa matag wali ug pag-ampo. Ang Dios nagalihok sa kasing-kasing sa katahan. Mga pastora, padayon lang, bisan bugat usahay ang dalan. Ang inyong tawag dili sayang, kay ang Ginoo maoy kusog ug saligan. Pag-ati man sa panon, pagtudlo sa pulong, dili lang sa entablado kundili sa adlaw-adlaw nga lihok, pag-ampo sa kahilom, pagluha uban sa nasakitan, bisan walay makakita. Ang Dios saksi sa tanang kahago ug sakripisyo tanan. Giingon sa pulong ang espiritu mo, danag sa bisan kinsa nga gitawag ug andam mag-alagad. Dili pagdominar kundili pag-alagad, sama ni Jesus nga nagpakita sa tinuod nga liderato, pinaagi sa gugma ug pagpaubos gyud. Ginoo, panalangin among mga pastora, hatagig ka alam ug kalig-on sa ilang paggiya sa panon. Ikaw ra ang ilang kusog ug kalipay sa tanang panahon. Mga pastora, ayaw kalimti, ang inyong kinabuhi pa
pag-alagad alang sa Ginoo. Para sa tanang pastora, salamat sa inyong pag-alagad. Ang inyong magpanalangin ug magbantay